demonyo! Dool nga rin sa ako kay na ako'y isugo nimo. Usama Supremo! Gusto na ako muamba ka sa yuta sa kalibutan sa mga tao. Unya ataga nimo sila og mga problema sa katawhan. Haron magmalipayon. Lisuda kita ni sugarol tao eh. Sige na kong kapilde. Sus, kalami ibunog og tao. Sige na kong kapilde sa sugal. Kinigani akong asawa ron. Daon sa daro, binlad baka akong luto sa akong asawa. Wagay ko binli, kulatahon ginako siya. Uy! Wag kunin mo na kita Dili ka kita sa kuha kay nako'y gahum. Ang ugaton mo sawa. Kay way luto, way sudan. Perdede po ka. Di pagi ka pakayaton. Bawa magtog pilat. Asawa na ko ron. Ay naman to kumbana. Oy! Nag-inom na po to ay. Ubog na po to pag-uli. Di na po to kaukay sa ku. Uy! Ikawanon man eh. Magpasilong sa ko. Uy! Ikawanon man. Pasilong sa ko sa gabi kay man gabi. Di makabasa. Pero ako, mabasa. Buguan ako Hoy, Carlota! Unsa may sudan na to, Carlota? Unsay sudaanon? Ha? Unsa? Way sudan? Pagtarong na, Carlota, kay gigotom ba ako basig kulang taon, di karon? Ha? Nangita kag sudaan? Kay nga man, may gibilin ka sa ko pampalit og sudaan. Ay pinistinin na demonyo kay wa nimo giutan. Lah! Ila di kong kitaan. Binakog di ko nila makitaan. Expired na tayo akong kahom. Ipauta na pa na nimo sa kuang gabi, nagrabing katula, ana. Wag gay nimo kauna ako, ana. Nangatol na.